daghan na kayo ang mga kabataan karon nga naa sa mga edad 10 years old below nga moadto na gayud sa mga ophthalmologist ug sa mga optometrist ngano unsay lang tuyo dito tungod kay nangadaot na ang ilang mata ug may experience na sila ni anang gitawag na tuog kabuhi sa bata pa kayo nga edad, no? So ang kabuhi dili man kuno siya kay ingon og sa pagkaon lamang kun dili hangtod na sa kanibitong daot ng mata, makakabuhi usab ka na siya. Mao kani atong tukion karon ni nga to ang paraguban. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So kada gayud pamisita nako sa ophthalmologist, no, tungod kay nga akong mata daot man usab, makita nako nga naay mga bata diha nga tag 10 years old below nga magpa-check up usab tungod kay gikapang kabuhi na usab. Ngano ang sa nakakos ni anang gipangkabuhi sila? Ang ilang mata tungod sa gadget. Naay mga computers, mga tablet, cellphones, ilabi na, no? Labi na kay gitolerate usab sa mga ginikanan nga magdula ang ilang mga anak ni anang mga gadget nga dili pa gyud unta angay nga padulaan kanila. Matod pa sa mga doctors sa DOH, dapat ang bata pahikapo ni anak 12 years old up ni anang mga gadget or cellphone tungod kay makaagwanta na ang ilang mata sa radiation nga i-produce ni anang mga gadget, no? So atong minungduman nga tungod ni anak sa ilang kabata o kalinggod ang ilang mata dili pag yun maka-atraka ni anang kalibang radiation nga gihatag sa mga cellphone, no? Or sa mga computers, no? So mao kana nga ang atong makuan karon walay gipili ang kabuhi tungod kay musaka magidusab ang kabuhi ni anak kun maglain ang mata, musaka murag kasukaon, malipong, the same nga symptoms sa kabuhi or kabuhi gina siya, only dili lang tungod sa food kundi tungod sa mata. Pabata ang sakit ni anak or nag-antos ni anang kabuhi karon nga ka nang panahuna. So wala ka na siya'y gipili, no? Wala ka na siya'y gipili. Sa akong analytics sa YouTube, ang mga tao or ang mga onliners nga nagtanaw sa ako ang mga videos bahin og kabuhi, naa nagsugod sa 18 years old pataas. Or say, naa sa mga 35. So between 18 to 35, maugid ka na ang mga edad nga nag-antos sa mga kabuhi karon. Of course, pataas-pataas po na siya. Pero kana nga balatian ang kabuhi, pababa. So wala ka na siya gipili, no? Tungod kay karon po na panahon na, kining ato ka panahonan karon o matod pa nila day and age, daghanagid kayo ang mga balatian nga atong masagubag kay expose kayo kita sa lain-lain nga mga matang sa kanang makadaot sa lawas, no? Makadaot sa lawas, labi na lang ganang atong mga gipangkaon sa mga batanon. Pasagad lang kaon, no? Nya, ulay limit. Ulay limit kung unsay ilang kanon. As long as masatisfy ang ilaang ginhawa, ang ilaang dila, mukaon, gid ka na sila, mukaon. O nya, kung katog yung mga pagkaon nga, mga sweet delicious, na? Sweet delicious atong dila. Pero dili sa atong tiyan. So, kung constant sige-sige ka na nila nga gibuhat, mga batanon, matag-adlaw mo ilang piliyon nga kanon, kaya tapulan na po lagi magluto-luto, no? Dili na magluto-luto. So, muadto na lang dahil mag-order ni anang mga, dagana kayong mga online order karon nga pagkaon ipa-deliver. So, atong makita nga kanang mga pagkauna, kuan gina siya kargado preservative. So diha ana mabikil gayud ang ato ang mga gastric juices, no? Dugangan pa ni ning mga batan-on nga dili bitang mukaon dayon dugay mumata tag alas 10 na. So ang resulta wala na makapamahaw dayon, mag coffee na lang, mag brunch ingon ana. So pagkadugayan mo develop gayud sila ni anang hyperacidity, mahog na gani sa ulcer, mahog na gani sa kabuhi or uban pa na mga related na mga diseases bahin sa gastrointestinal, no? So mao kana ang mga reason ngano nga ang kabuhi wala gayoy gipili gawas niya itong mga kabataan mo
dakop ka na siya sa mga teenager, sa mga kanim mid-30s, mid-20s. Muna na siya, no? Na diya ang mga kabuhi nga atong maantos. Nasayod po sa kamo nga kanang kabuhi, mo ka na siya sinugdanan o mga symptoms sa mga balatian usab nga. Para mga grabe na yun na balatian. Usas ako na sinati, no? Sa dihang wala pa na kung may bahuin nga doon ako yung enlargement of the heart. Gikabuhi sad ko. Tungang gabuhi, gabi, natingala lang ko nga nga nung nga natumog ko sa singot, bugnaw nga singot niya. Lahit yun kayo akong ginawa. Gikabuhi ako. So, part di ay usab ni Ana nga mga symptoms kanang enlargement of the heart di ay inana ko di ay ang sinugdanan. So, nahitabo ka to nga, nahihibaw anak ko nga doon ako'y enlargement of the heart kaya pagpa today echo na ko nahibawaan dito, no? So as of this kuan ako kining atong panag-istorya karon grade 2 ang ako ang ano dili grade 2 grade 1 ang ako ang enlargement of the heart ambot do na may grado wala pa puno tan ako pa eskwela ha pero na ano man naabot man siya grade 1 do na ko usa ka amiga grade 2 ang iyaa dayon karon gibawi na sa kaitasan, no? So, tsaka, ne, hapit na mapugha ko. No? So, ingon ni Ana, ang lain pa nga reason nga nung nga dilit na magkumpiyansa po niya ng kabuhi-kabuhi lang, atong gingon nga, kabuhi rani, haplasi lang na, gipanuhot ka, haplasi lang na, no? Doon ako igagaw, this is a true to life story, dilit na ingon o made up. Anang, sige siyang gigapaminaw siya nga, sige siyang gikabuhi. Abilang niya og ordinaryo nga kabuhi nga tungod sa acid reflux, no? Inana, so one time, wala na ganyang mabang agwanta ang kabuhi niya. Gidala siya sa hospital, so gi-check up siya, no? Gi-ultrasound, gi-CT scan, inana. Dayon, ultimately, gidala siya sa Cebu tungod gadili na kaya sa mga local doctors kung unsa ano. Nakabantay na ang mga doctors diri sa local pero dili sila gusto nga sila mo imo break sa kuan sa ilabang gi-diagnose, no? So gidala og Cebu. Ani tabo baya gidala siya dito sa Cebu. Kuan na na-develop nagmaayo ang CA, no? Ang CA, the capital C. Na-develop nagmaayo dayon na discover to February, pagka June, nipahuway siya. No? So, iyon na, kanang mga kabuhi-kabuhi, diligin na to na siya pasagdan. Tungod kay, kuan lang ka na siya. Kanang mura na siya, warning signs lang sa uban, pero maot na di ay. Pero kung acid reflux lang, tungod kay nakakaon kitag mga binubod, mga bingka, binignit, okay lang na siya, no? Madala ra na siya o mga kuan kanini ang antacid or ranitidine or PPI or famotidine o uban pa na diyan mga tidin-tidin o mga prazol mo man ay ang tambal, no? So madala ra na kanang inana pero kung symptoms ka na siya nga nag point o lahi na nga sakit kinahanglan kina siya nga ma-check up, no? So ingon ni Ana nang lakaw sa kabuhi murag ka na siya mo oy mo bay bali murag ka na siya mo oy sukdanan kun unsa gid ka nang atong gipili gibati nga murag tagi kabuhi, no? So mao ka nang naa lain pa ni Ana nga atong giingon nga ang kabuhi ulay pili kana bitaw pong duna day tay giantos nga bato sa abdo. Kanang gallstone, naka-try man ko anak tungod kaya wala naman ko ay gallbladder. Abilan ko na ako ito o kabuhi-kabuhi nga sa acid reflux lang na ko, no? Tungod kay panintun kong duro, maglaing akong ginawa, mag-throw up yung ko, dayon panuhot, dayon kabuhi, maglaing akong ginawa, mag-guan yun, no? Then, sa kung saan ako ginom o kaning PPI, proton pump inhibitor, kaya mo umanay, kasagaran na tambal yun yan ang kabuhi, diligid siya madala. So, one time, dito ko sa gastro, ingin siya nga, murag wala na kumuangay ng imo ang acid reflux, no? Murag, dugay-dugay na kung tinambal ni mo, wala niya akong kamauli eh. Nagsuka ka, walain ko. Nagsuka lagi, dok. Pa-ultrasound. Kay,
nagduda ko nimo nga duna kay gallstone, no, tuhod man nahibawaan na duna kay gallstone. So giupirahan ko, no, giupirahan ko gani ang na minus-minus ang ako ang gibati nga kabuhi sa wala na ang stones diha ilalom sa akong dinawaan, no. So sumagod niya nang ganap itong magbuntis, di ba? Murang punta gikabuhi ni anak. Kaya doon na rin, anything na doon ay sulod dito, ilam sa tuntian, mukabuhi gayon ganap siya. Mukabuhi usap gihapon, na murang punta giluon, muratan, musuka punta. So, ingon anak, no? Same with urinary tract infection. Maka, murang na siya ang feeling na ito, gikabuhi kita. Gikabuhi kita, malipong kita, maglain ang atong ginawa, no? So, mao ka na ang ato ang mga hinungdan nga nung amuyong kita nga kanang kabuhi walay gipili kay any discomfort, mga sakit, ana, murag kuan ka na siya, murag primary symptoms ka na siya, no? So, kung ordinary lang nga kabuhi, dili kina siya po alarming, dili na siya makaunsa. Apan sa mga major na mga balatian, sama ni anang mga enlargement, kanang mga sa bato, kanibang, kung sa ngalan na nini, ang gallbladder stones, kidney stones, the same po ang symptoms ni anak, kanang sa kabuhi, kabuhi-like symptoms, no? So, muna akong ingon diha nga, walay gipili ang kabuhi. Tungod kay tanan klase sa balatian, mubati gayon kita o kabuhi, no? Gawas ni anang, sa ko nang ingon, gawas ni anang, natural lang nga kabuhi gayon nga, hingsaka ang asin, no? Kanang sa mata makapakabuhi na siya. Dayon, mura po mo, throw up kita, dayon, malipong gani ng uban ni anak, no? So, mao ka nang naanga, ang atong karun nga di-discuss, mao ka nang walay pili ang kabuhi. Ang iyang kuan, balatian ka na siya, edad, 18 pataas, no? Tungod ni anak, so, kanang kabuhi, ato kanang hibawaan nga, murag kuan na siya, disease for all season, tungod kay, kuan man ka na siya, tungod sa mga gadget na to karon, sa mga technology, makakos po na siya kabuhi, tungod ni anang radiation, no? Television, na pa na diha, o uban pa. So, lain po na siya nga matang sa kabuhi, pero parihura kabuhi gihapon. Muna nga, wala na siya ipili. Kuna rin po sa acid reflux, tinuod, kabuhi po na siya. So, mo-strike na siya sa mga edad 18 pataas. Kung sa mga katigwangan po, mo-strike gihapon ka ng kabuhi, tungod ka ang mga tigwang, dili na kaayo makadigest ni anang mga gahi nga pagkaon. So, ang tendency, mag-acid reflux, dayon, kaning dili kahilisan, acid indigestion, no? So, mao ka na siya nga atong mga hibaluan gayon bahin ni anang kabuhi. Wala na siya pili, mababayi, malalaki, mabatanon, matiguang, ma-teenager, ma-lola, ma-lolo, papa, mama, mga auntie, uncle, tanan ni nana. Kana kung kusog mo inom, kusog ba mo inom o alcoholic drinks, o kana makakabuhi po na siya. Kung madugay na nga ininom, labi nagdilipon mo ka, o no? Labi nag ang ipamahaw kuan, ang ipaniugto kuan, ang ipanihapon kuan lang gihapon, o dandili na mukaon, mag-expect na lang ta nga mahulog ka na sa acid reflux, o dili maagapan, hyperacidity, o di pag yun maagapan, ulcer, hantod nga, ang uban ni anak, katong kuan na yun, pinakangilngig na yun nga balatian, no, nga sugod raong ta sa kabuhi. Pero sa yun naging na siya tambalan kun kanang kuan pa lang, kanang pagsugod pa lang kun ipa-check up na yun na to, no? Ipa-check up na yun na to na itong gibati nga kabuhi. It could be mata lang, it could be acid indigestion, or it could be dunay mga turok-turok diha, mga bato sa kidney, or bato sa gallbladder, or naiuban yung nalipong mangko, dayon, kasukaon ko. I-check na sa ubigay ni, kaya basi no, doon na yung turok. No? Basi doon na yung turok.
kay balo na mo kun say ipasabot nako anything adunay mga turok-turok sa ilalom makakabuhi gina siya makalipong gina siya no makalukod gina siya no so mao kana nga tong bantayanan karong panahuna nga magsugod ang magkabuhi pero lain na di ay ang gimanifest ni ana kuan man ang gudpon ang kabuhi kaning effect na siya dili na siya cause dunay cause effect lang ng kabuhi nganong naingon ana no susama ta kung giingon nga ang umadto ka sa mga ophthalmology clinic karon pabata ang nanag antipara 10 years old below doon ako'y nakita dito sa Cebu, 5 years old. Antipara na siya tungod sa exposure niya ng gadget. Labi na karon ang mga bata, bisag 6 pakabulan, 8 pakabulan, cellphone na ang gidulaan, madaot din ang retina ni anak, no? So, mukha na nga siya nga, ang kabuhi, wala gayoy gipili. All ages, depende sa pag-tolerate sa mga older na kauban sa balay ni anang mga gadget sa mga bata. Unya, depende pod sa kaon. Depende pod sa gipang-inom. Depende pod sa prutas nga gipang-kaon, no? So munang naa, the other day ang akong buddy, ang akong kasambahay nagdurog kaon og lansones tungod kay season naman ang lansones. Ingon ni siya nga amara ko gikabuhit dita mahapdos akong kutokotohin ko. Oh, napay lang sunis. Dili na ko. No? So, mao ka nang naa. Ato ka na siyang makuha ang mga kabuhi sa tanan gyud, no? Sa ato ang environment usab. Sa ato ang mga feelings, mga emotions. Sa ato ang mga dagan pa kaayo, no? So, mao ka na ang ato ang mga hisgot-hisgot karon ang mga valuable nga mga hisgotanan mahitungod ni anang walay gipili ang kabuhi. Balatian ka na siya edad 18 pataas. So, for all season ka na. Mulang kini, ayok doon na kita na kuha ni ana, no? So, magbantay lang kita, dilita magpalabi sa ato ang mata. Ni anang mga cellphone, ni anang mga TV, mga unsapadadya, dilita magpalabi gaon sa mga sweet delicious. Arita sa mga bland food. Di ta magpatuyag og inom sa mga alcoholic, kanang mga acidic, tanan. Tubig regyon, no? 8 to 10 glasses of water a day, mas makaayo. Coffee? Kuan po na, in moderation. Kanang coffee, perte po na siya makakabuhi. Kanang mga canned juices, perte na sila, no? Tungod sa mga artificial nga mga flavoring nga naana diha, no? So I hope na doon na rapod mo'y nakuha, doon na rapod mo'y napupo sa tuwang hisgot-hisgot karon may tungod ni anang walay gipili ang kabuhi, balatian ka na siya edad 18 pataas. So hangtod sa sunod, have a good and healthy day everyone. Please remember ang Dios na igugma kanato. So bye for now. Hangtod sa sunod.